Galingan na ron. Mayong gabi eh. Ah, bro, may gabi, bro. Sa may inyo Halimbawa, topic dire. Everberkin. So, Gabi rin ng family. si Maria para ani isa dili na birhen. Ah, ah. So, buti pa sa Bro, mo. halimbawa, bro. Sige, maminaw ko. Ako'y question na ni isa. Ah. Okay, bro. Bro. Kaning bisita na to dire ba? Na alam ko'y pangutana, bro. Kami pangutanan ni Wala. Minyo na ba ka, bro, no? Tao pa, ano man. Ulitaw pa ka? Oh. Sige. Dire ta sa imong mamag papa. Kano sa ama na wala ang pagka-virginity sa imong ginikanan, bro? Sa dihang nanganak, gianak ka sa imong mama o kadtong unang honeymoon gyud sa imong mamag papa? Ito sa? Wa pa man kay asawa. Wala pa man kay asawa, no? Oh. Tapos Then- ako nag-ipon. Alagi. Hindi sa pan. Oh. Asa man gyud nakuha ang virginity sa imuhang ginikanan? Sa imong mama ba? Sa dihang gianak ka sa imong mama o sa dihang unang honeymoon sa imong ginikanan o sa imong amahan? Imong papag mama ba? Wala. Hmm? Direta sa Tubaga daw, bro. sa Sa hanggang. tubaga daw, bro. Tubaga daw, bro. Isa na. Ha? Hello. Tubaga ko no, bro. Asa man nakuha ang virginity sa imong ginikanan? Sa diha ba ang unang honeymoon sa inyong ginikanan? To primerong kasal ba unang honeymoon? O sa dihang gianak ka? Ano nga himon? Unang honeymoon. So karon sa kay unang honeymoon man, so pag anak ni Kristo, wala pa di ito nakuha ang iyang pagka-virginity adto. Pangutanan ako, bro. Kumbaga, bro. Asa na ni Sa- Adi sa- Cristo? Di ba? Kaya ang pag-anak sa bata, bro, ug doktor ang pag-anak sa atong bata. deklarasyon, bro. Ano ya? Kay Kung mo deklara tag doktor, bro. Kay sa doktor atong padeklarasyon na may mga kaso nga ang babae manganak bisan wala hilabtig laki. Ay naana sa pagadian agalina ang Dios. Unya unsa may mo. deklarasyon sa doktor ana, dili na makapawala sa iyang virginity. Ang makapawala sa virginity sa babae kanang una siyang gamiton. Asa de pagwagawa sa bata, bro. Asa de mo agi, bro. Pag dili man labtan. O lagi. Dili man mabungkag ang iyang hormone sa ana o yang katong kuan ba yang katubitong mo nakapadalan nag virginity kay nanganak raman siya ana. Dili man na ang mabuak ang murag kalimot ko sa tawag ana kanang nabitaw sa kuan sa babae. Mabuak na siya pag once hilabtan og laki. Unang hilabot anas laki. Mao nang gipangutan natin ka kay doktor ang nagdeklarar wala tay mahimo. Ambot lang nga na, bro. Basta kay... Tanawa nangambot na maday ka di ay. Dili. Lahi man gud ang inyo, god. Kay magdala mo gingunana tapos ang diri nga mabasa, klaro man kay normal man ang gipaanak si Maria. O lagi. Sama ra Once ka- sa tao. Ani bro, once nga gianak ni Maria si Kristo, nawala ba yung pagka-virginity ana? Yes. Hmm? Oh. Sigurado ka? Kay ang gi- Siguro- kay ang gi- sigurado ka? Oh. Kay Sigurado history ka? diri, Nabakay record gikan sa bro, nabakay record gikan sa doktor mismo bro nga once ang bahay manganak mawala ang pagka-virginity. Grabe po di ay. Oh, doktor. Ang kanang Diha tas doktor mo deklarar. asa to, bro. Kay ang doktor bro, ang doktor sila Kapag wala expert siya regarding lapit about sa anak. Maria, Atod niya siya di anak Sa ato pa nanganak. di ay hantod. Ginganlan Jesus. Kani bang Oh. term hantod pagkahuman og nanganak hilabta na? Oh. Siguro ka nga kaning term hantod na ay nahitabo human sa maong estado?
hangtod na gani. Bro, nagkahulugan ba na bro nga kaning term hantod naay nahitabo pagkahuman sa nahitabo? Ako laruhundan ba kay gibungkag ba nimo Santa Maria ani kong tungoda? Loy kay Santa Maria. Una protestante pa perting bungkaga. Ay nana bro, ay bro kay. Butana ko. Halimbawa, Dali, halimbawa, Last pangutana. Last napoy last pangutana niya. Kani sa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 23 atong basahon na. Wala manganak si Mikal hangtod nga namatay siya. Pasabot ba man siya kamatayon nanganak siya? Unsa to? Ingon na Dos, sa Biblia ha, kay ingon man ka nga human kaning term hangtod naay nahitabo human sa hitabo. Okay. Ya wala manganak si Mikal hangtod nga namatay. Pasabot ba ni kay hangtod namatay nanganak sa human sa kamatayon? Asa na nakasahod? 2 Oy, asa Samuel kapitulo 6 bersikulo 23. Sa daw. Dos Samuel. Dos Samuel. Kapitulo 6 bersikulo 23. Wala manganak si Mikal hangtod nga mamatay. Oh, bot pasabot. Namatay pagkamatay niya aya pa siya ng anak kay ang term hantod na pamanday na hitabo. Libog na. Amo ko madibog. Ah. Sa may explanation ni mo anak kay ingon man gud ka nga pag kaning si di ba si Maria hangtod nga nanganak siyang Kristo nay nahitabo pa utro. Naman lagi sa Biblia nga nag-ingon nga o wala manganak si Mikal hangtod namatay. Pasabot ba nga human sa kamatayong Mikal nanganak siya? Ambot lang ana. Kay kanina Na. ni mo gibugan to nga ko ni Tigmo ago koy og marata magasoy ani ron puro sa tapangambot. Ang sa Wala ko ni masunti. Mateo 1:25, wala na sumpay din ha. Hangtod, wala na. Kano hataga pag hindi mo laing hunugan. Si Joseph. Sige, anin na lang. Anin na lang. Si Joseph, oh. Lagi anin na lang. Atong i-grant with meeting for the sake of the argument nga naay nahitabo gyud. Man. Pagkahuman og anak ni Kristo, gilabtan siyang Jose, sakto ba? Oh. Ikasal naman sila. Oh, kinsa may. Okay. Gilabtan mo ka kay kasal mo ka. Ha. Kinsa may anak igsuon yung Kristos unod, nga gianak ni Santa Maria ni Jose, kinsa ngalan? Santiago, Jose. Simon, Siguro Judas. ka. Mao may nakasulat dire, igsoon. Mm, Langag, iso taniwan ning kuan. pila ka book Jose ug Judas sa Biblia ang imong nahibaw-an og Santiago? Duha. Duha. Sigurado kang duha. Kanang Jose nga giingon di ana sa gitawag nato og ano kaning Santiago, Jose, Judas nga gimension di ana sa San Marcos 6:3, San Mateo 1:25 imong ikonik ana. Si Santa Maria ba inahan ana? Dito, 23. Marcos 1, Marcos 6:3. Pwede ka kay ba ana, ikaw ra may magsusupak ka wag kay balos teksto inyong gamitong supakon. Kani Kolosas 1:15 so pagsabot ni mo ning kuan. Brad, anin na lang Brad. Anin na lang kay pagka ba igsoon Brad, repirado ba nas igsoon sa ugyod? Oo. Duha man magsuon. Suon nga. Sige, spiritual nga. sige. Opo, Nakoy basahon sa Biblia Brad, nakoy basahon sa Biblia. I-explain ko nun eh.
Kaingon man ka pagkaigsuon, amo na. Sige. Sa unang Korinto 15:6. Unya usa ka higayon nagpakita siya ngadto sa 500 ka mga igsuon ni Hesus nga sa makadagan kanila buhi pa bisan may pipilat nga matay na. 500 ka buk igsuon ni Kristo anilon. Grabe naghanak anak mga Miroy. Nagagayo. Magtotoo. Ha? Kinintas ka. Magtotoo. Kinintos, grabing sinakyurain lang sa Nosiane. Kinintos ka mo. Mao. Ang kanang imong giingon di term diha lahi po nang igsuon. Sa ilay igsuon ngayon kapag kangalang igsuon jas unod. Pagtulunan. Dili man na Sa igsuon. magtulunan. Unsa man ka? Oh, Adi, dili di ay tanang igsuon gamiton sa unod. duha man ang klase magsuon. Magsuon sa What if grupo, Brad? magsuon sa What if Brad kung moingon ko nimo nga kanang naasasan kanang sa what if Brad moingon ko nimo nga sa what if Brad moingon ko nimo nga kanang Santiago, si Judas ug Simon igagaw ng Kristog tagsa moyon pug ka. Yaga? What if ba kanang Jose, Santiago, Judas ug Simon nga gituohan nimong anak ni Santa Maria ug ni Jose igagaw ni Kristog tagsa na sa maimuhang moyon pug kana. Wa po ko mo na kay mora mi gibasa nako. Gibasa ni. Ana, wala na gidangat ron. Tigmo ra lagi ning imo. Sige bro, sige na kay cancer na bro. Okay, pagkaga ako sa kana sa Juan City 1 hangtod media. No. Wala mo to ang mga igsoon ni Jesus. Umani ni nilibot si Jesus sa Galilea, dili siya buot malibot sa Judea. Kay ang kadagsuan sa mga Hudyo dito nangita. Nagtinguha ron pagpatay kaniya. Ano ka? Natong kahigayon na hapit na ang kasaulugan sa mga patay-payag. Busa ang mga igsoong lalaki ni Jesus. Ngayon kaniya. Diya dinhi og lakaw ngadto sa Judea aron ang iyang imong mga tinunan makakita sa mga milagro nga imong gihimo. Kay ang gusto nga mahimong inila dili magpasindayag diya sa kago. Kay nagbuhat ka man ining mga butanga. Ala, ipadayag ang imong kaugalingon sa tibok kalibutan. Kay bisan gani ang iyang mga igsuon wala motuo kaniya. Si Jesus niingon kid kanila ang kanang panahon husto ala kaninyo apan ang husto panahon wala kan mabot ala kanako ang kalibutan dili makadumot kaninyo magdumot kana kadumot kaninyo apan magdumot dili kanako kay kanunay man ako magsaway sa utang ngadto sa kasaulugan dili ako maadto kay wala pa ako mabot ang akong sungaron panahon alang kanako iya kining gibuhat kaniya sa dili unsa man ang igsuon ni minsan diri sa ran Ako na, igsuon sa pagtuo ba? So, analat ko'y pangutana bro, kay mo magyong ikuan nga si Santa Maria, di nabirin niya, naay mga igsuon. Kanita, ani Propeta Ezekiel, Kapitulo 44, versikulo 2, miingon man, o miingon si Jehovah kanako, King James na kong gibasa ha, kiningang haana, pagasirhan kini dili pagablihan ni may bisan kinsang tawo nga makasulod ni ini kay si Jehovah ang Dios sa Israel misulod na ni ini busa kini pagasirhan wanay laing makasulod kay ang Dios sa Israel nakasud naman ang uluhan sa atong gibasa ang ganghaan alang sa prinsipe. Now kinsa man ning prinsipe diring giingon ug kinsa po ning Dios sa Israel nga misulod sa gangaan ug kining gangaana nga di na sudlag laing tao kinsa man Dangaan sa Basara ko di mong Biblia. Aga. Ha? Lay. Ito na mi dun. Ah. Dili. Wala bro, tablog gud. Terminal gud.
Wala, klaro. Unsa man nag-ulan daw sa inyo ha, bro? Wala lang sa terminal. Kaya nga namin balay, namin Wag ka na as magod. bandong silingan doon sa Sige. Palihog ko no kung basa na imong Biblia. Sige, tipid. Kaya, patayon na nato niya ba? Patayon na nato niya ba? Patayon na tayo. Sige, sige, sige. Sige, ugma. Dito na, sa'yo na lang. Mga, ano, hapon. Apel na ang tinuod Kristiyano, apel na atong pa. Kana kita maalang-alang, mura magnisibat man kapag sulod nako. Straight to the point. Dili mo pagkaino na dati, dili mo magpake nga nagkadaog ka. Wala mo ko mayong nagkadaog. Tingala ko ba, kay main yung tabi-tabi doon. Pag sunod ako, mayong magkagugma na lang. Adi na lang ko mo sulod ugma para taas-taas ang inyong konversasyon. Ang kanang ang imo pagtuo, ang kanang imo pagtuo nga tuwa ka na daog na ka nga anak kay wala na ka. Wala man. Dahil sana lang, kumutang na lang ko. Last na lang mo, tana. Ata kay tong ganggo. Bro. Bro, kadala, mo-out ako bro, mo-out ako. Salamat kayo. Den. Ayo Last na lang ako po, tana. Last ako po, tana. Ha? Ay sa ano sa kasi total kajut lang kit. Wala ko ilaw, it's last mo ko, tana. Halimbawa, ikaw si San Jose, ang stepfather ni San Cristo. Makaya ba ni mo nga makipagsiping sa iyang inahan nga na ang Ginoo sa iyang tapat? Ako dito sa dino. Ha? Ang kabuto ko dito pag linyo man. Oh. Pag linyo man pag Di ba? Usan oh. Kaya na iyo ba ang dili na birhen? So sa to pa, mukha ba kaya dahil ni mo makipagsiping nga na ang Ginoo sa iyang tapat? Kasi kaya ang siping nga Ginoo. Kung ano man inigsiping na di Ginoo. Bungali na mo tanan ako nga na natural dili gyud na di bilit ang iyang anak. Okay. Di ba? Ito? Kaya dahil di mo makipagsiping sa example ba wala man na mamao kay ngayon ka nga kanang bola gina mo tanan ako. Bola mo tanan ako. Ito tama sa kay. Oh sige. Dapat eh. Tama bro, energy. Tama dito. Ato. Padayon na to ugma.